maghimo ako chicken, then airplane, kabalo ko airplane, mga away, Kitsay po'y mulupad, ako maglulupad, siya magpakaw, akong anaon, and cheers! Oh, sige, dan na dayon. And maghimo. Ready, start, go! Uy, dara, ay chicken. Saan si Lola Len? Wala, siya rin Lola. Ulit na puntog balay. O nabaog. Ay, siya rin siya nagkuan. Looy kay si Lola, wala tabang. Kita wala tani tabang ni Lola. Looy kayo. Na, wala pa. Ha? Ha? Bale? Oh, bang. Ouch. Wala pa mandari. Ay, ano man di ito? Limot man ko, Len. Len, nalimot ko. Turot, turot, tot, tot. Turot, turot, tot. Nalag zzz. Nag-anak ko. Chicken. Nah. Oh, nagguti. Gut. That. Get. Naon sa manay. Sa manay. Ito ka balong. Anak? Di ako. Guba. Oh. Ito. Magdawal siyang lady. Editan ito, tito. Naman siya tail. The chicken. And here. Ay, dakuon yung tail. Limot man ko. And two. Kabalo naman ko chicken. Like that. And here. And ano pong ba yung chill? Wala pa kain na human. Naguba ratyo yung tiil. Ano naman yung chill? Nagbotlin. Anak mo lang. Anak. Yun na anak na pod. Yun na. Dan ang chicken. It's dan ang chicken. Yang PM. Buslok. Ow. There. Chickens. Cute. Dari siya butang. Nag-chicken lang siya. Nagdara. Na siya dara. Ni maghimo na pud kog airplane. Hello guys. Now, nahuman na akong chicken. Ang tawa. Nalindot kayo. Wow. O, darag akong airplane. Nahuman kayo. We need to later. Okay. Agree. Nara. Ha ha ha. Nidul. Nidul. Green may una. Okay. Sa manik. Nara. Yun, orange na pod. Dari mo nag-isa ka orange.
Ug himo na ko. Hapit na. Ay, ayan ni ubos agay. O, blue na pod. Blue na pod, Len. Blue. Blue. Anak. 3, 2, 3. I don't. Hello, guys. Ang ngit-ngit po. Hello, guys. Now, dalang akong kun, oh. O, sige, maghimo ako, guys. Kuhaan ako. Ay, nangumba naman eh. Nangubos. Isang blue. Yan. Anak, nakuha ko. Sorry, it's really very quick. Ayan. Danalin, oh. May ubos. Done. It's done the airplane. Oh, just Shh. Big airplane. There is put it there. And kung robot, guys, dayon maghimo kung robot tapadari, trira. Wala na itaas na 1. Ha, dili na to. Trira kung himuon. Dili na tong isa. Dili 4. 3. Ha? Dayon, himo na ko. Ate akong himuon. Tiil manilin. Don't go anything, go. Okay? Dayon, sinadohon. Bakit foolish. I-upload din ha. I-upload. Hindi man ako bilang. Yan na pa isa. Ako nga ng pirason. Piras. Chocolate my the praise. On here. Here. It's a blue view and the window is a window and the window. Okay, then kanina po. Tiil. Then pataas. Dali naman ni Len, dali na ni. Dili na ni kuan. Dali ra. Kayo. Mabibi karon ni. Awat chud. Tono jud na ni. Ako ang gamit to gani kasi hindi ko kunong gitita. Dali ra gani de. Kung man pink. Pinapod. Ayun na. Tunggu sana. Anak, ay blue ni ay. Kamot dayon dara. Kamot kani. Kamot na. Sa kamot na ni Len, kamot. Hika na ra. Uy, natumba ka ati. Dari na po, ulo na po dari. Ulo. Hapit na yung mahuman din. Hapit na. Stop in the energy. It's mangaway na dinosaur. And it's done airplane. Yung gamit si pink. Nasi gamit, please. Ay, kasi mayang gamit. Kusilon. Kusila ko na. Akong kusilon. Gamit ko nang gamit. Kusilon niya. Magbuto. Buto ko na ni kami. Kusil. What you done? Tapos. Okay. Yan, kusil ba ni Len? Kusil niya ni. Kusil. Gubat na ni. Gubat niya ni. Gubat. Nah, sorry. Kusil doon. Kusil. Kusil niya. Babe, tawag ako dari. Kaya yung dari na po. Oh no. Happy na rin ako man. Ulo na ilin. Ilin na ulo. Sirado. Uy, guba ka rin. Iyon. Dito ka buok. Yela mo yung buka. Yes. Dito ko na ilin. Ay. Dali ka ulo. Ay, may una. Ay, ano? Doon sila. Okay, anak. Yan ay eyes. Yung anak.
Kaya na po. Anak, na po. Kaya na po. Pinakit mo. Blow. Green. Akin na human. Human na. O, nagpusil. Nagpusil pa. Pusil. Here. Buta. Hello guys, now kani akong gihimo, ninaragtaw ni Sakay. Na napa ni Sakay siya din, napay nagpusil-pusil sa inyo And thank you guys. And sorry guys. Among cellphone, sigira ka puno, sigira ka putol among cellphone. Sorry guys. Kaya nahuman na akong gihimo, sigira ka putol akong ang cellphone ni Nalen. Bye. See you tomorrow.